Kasi. Nakakumpro na si Balet. Kasi, Dahil luya. Ano si Kasi? Nay, saging. Si Kasi, grabe ka sipat. Nay baka. Basta maabot si Bador kay musugat gina siya. 2 kilos baka. 500. 2 kilos baka. Oh, baka yun, baka. 2 kilos. Kasi, Baka yan. Oh, nay. Oh, Daw. Bungon. Ay, kani. Atis. Atis yan, sir. Sir? oh. Bayabas. Uy, mangga pa? Wala pa man ka. Ako man kuan. Oh, apple. Oh, Lahitanan. 500. 1,000 ito na akong gasto kanina. 1,000. Karne. oh ako sa Palongan. 1,000. Kani sa mga tindahan eh. Ginagmay na sa tindahan. Sigarilyo. Labay. Limrong ginagmay. Ginagmay lang. Uy, O pila ka bes. Ginagmay ng mga tinda. Now. Joyce. Joyce. Ay, Joyce. Ah, Joyce Molina. Joyce Molina. Yak. Dito ra si Dando. Ayaw ya. Ano ba ninyo? Mone among kuan. Amire. Ayuda. Mone among kanong sa kuan ha. Kana. Ito mo na. Singalan na na. Cocktail. Ha? Pork cocktail. Singalan? Pork cocktail. Mayonnaise na mayonnaise. Pork cup. Kasi siya sa mga bisyoso na eh. Andam lang kay biring na yung magbisyo. Maghatag yung puta kayo na may kilo sa agin mo ko yun na. Nanapay kalendar ihatag. Namon na siya oh. Paano sa na diya? Napait na. Tulungan lang handa na eh. Para New Year, lugar niya siya. Oh, tulungan lang handa. Ano? Sanda siya daw na eh. Mga ka na. Alim mo na mga kinumbra. Gamay naman ang kapital lang eh. Manito lang. Tanan na Cebu, ang kapital na ito lang. 5 kape. Naka ni mga expensive. Ako na ibalik yung sunod. Eh, ilis na sa akong tindahan niya kamay. Kasi, Naka na siya, way sa ibahin kay walang ice cream. wala. Nay, natulis. Wala. Nakarinta ng ice cream. Bago ka gusto mo. Nandito ko, isa lang kay busy. Sige, ako na ito. Oh, tulong na siya, karne. Tulong na ito guys. Kaya, ang baskot. Ha? Una-una nagkaon. Wala pa New Year, ikuhaan ang prutas. Oo. Kuhaan ako kay palihi ba? Kaya arong na yung mabot umabot. Bising na yung mga secret. Pa New Year, gipahakan na. Wow, tsada kay bay. Kulang pa ni siya kay, tagan pa ni kulang. Oo nun. Tatsa na siya. Ako yung trabaho guys. Luy ah. 5 10 15 20 Huwag magaginansya ba yun? 25 30 35 40 45 50 ay kasi 10
Para na siya. Sipakan na siya. Gamay ra mong 5 dol, ana ra man 5 oh. Oh. Ang 5 nga luya ana ra. Oh. Atong gulungan kami. Ay gula-gula kay makuyos. Wala eh. Naisipin, so may paswerte. O, ako yung tinalaan eh. May swerte. Ako pa yung tinalaan eh. Kaya Pwede day ka na. pwede man. Hindi mo ka pwede. Pwede masanay tayo. Yeah, yung feeling ko oh. Ay! Oh, si kasi ang amahan, nakiig, mga anak na ko, ana. Si kasi, marang namingos kasi, kung anong ipansin. Kasya. Ne, ne, ne. Kasya. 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 Wala na, ne. Ginagmay lang nga paninda, basta lang ba. Magkakaon na to sa kadlaw. Usa ra ka makaon sa kadlaw. Di, Nakalima. kalima ko mukaon. Pero may paheles kay pulos ng lugaw. Dito ko sa merkado niya, nakang tao. Ay, wala na may COVID gano'n kay... sa Pasko. Mubalik na po lukuan, COVID. Sikop sila na. Ang tao sa una, kung kasang may Pasko, ako na matigran. Ang tao nagpalayo. Pero karon Pasko man ang tao, di na mahadlok. Pero ngayong gobyerno nga maglikay ta, duyog na po mga tao, maglikay na po kay bisig ma violation siya. New Year sa New Year sa solusyon. Revelation. Mag-ingat ang lahat ng mga tao kasi Dili. ang dili na yun ako buhaton. New Year resolution. Resolution. Mabayaran na kung mga utang, hindi na kung mga utang. Muna. Mahal na ang akong problema. Ayos na. Hindi na akong mga utang. Unsa day mong problema? Ang problema na ko, di na ako isgutan kaya di magkipumuhatag ako bisang piso. Secret kaya ako rin eh. Mura. Bye-bye. Ginagmay na mong tindahan na. Kasi nagatagan ni Dor ayuda. Kani. Ayuda rin sa akong pitaka. Nagpalit ko kamay kaya mayroon lang na yung mamalit sa balay. Magkakaon na ito matakadlaw. Dahil sa kani, ugmapo, ganito ka po, kamanay ko imnon. Pero, di na ko sa ulo, iso na ko siyan. Kaya pag inom bitaw na ko, kanang redos, ang kabayo, ni sipa-sipa, ang dito sa ulo, pag sipa-sipa, kaloy sa Diyos. Nahold na ang kabayo, pero ang akong high blood, wala nagsipas kabayo. Sino lagi mong naong di Dor? Sino kining na, kay ana kining magkagoputa. Oh, hapit na ko na artista. Sino na mong naong? Nakalimtan. Tumaro na. Gini prutas. Gilby fruit. Ice cream. Hindi, ano yung nulis ba ice cream? Wow, nalimtan ang ice cream. Ang ice cream na uma na kay uma. Nayig. Dami kwarta o, dami kwarta din. Parang nahihirami ng balakpe. May pulis. Kwarta. Kwarta na. May trim mo. Sige, balik na kayo ice cream, kalintan man. Oh, balik na ice cream dito ikaw. Kalimtan ang ice cream. Eh. Agay, ang ice cream. Kuan.
Unya, ay na lang ng ice cream, eh. Sa medyo rin. Ice candy na lang na, may ice candy dito. Anong gilimtan mo sa nimo? Papa, oh, anong gilimtan niya imong ice cream? Nakalimtan daw kaya nakasagi ko daw, bukas ka daw ang inaran. Nagsakiig dos, Papa. Uy, di ka maluin ni Papa, nagsakiig dos, Papa. Ang amahan nagsangkiig, ang anak naghilak kaya wala ice cream. Ano, nasinda na, kare. Nasinda na ice cream. Wala. Sinda na. Go. Wala lagi. Ilan sinda? Sinda di ka di. Sindira. Naman si Sinda dito. Den, ako. Wala. Den. Wala lagi. Nalagi. Nalagi ng palakoy, namin na kamunok. Ay naman na ilang palak dar, ice cream. Dahil na palak na ko. Ilang palak. Ang pulis. Dakpon man ko. Ah, sige, klaro gali. Ganiyar ka nila ag, kung ka mo reklamo. Diyan. Nanay ko. Babala ka dana. Nagarinig kayo ng palakwan. Wala lagi. Nalagi. Ay, buhay, may tumaro. Wala ka lang ito, madakpan na yun. Mga tanak ko nimo, anong dakpo ng ka sa pulis? Mga tanak lagi ko nimo, anong mahadlok ng kadakpo ng pulis? Unsa may mong sala? Ha? Kuya! Ah, yun ako. Kulang na uy. Kulang na. Nak, mamang ka no? Taris kita to. Tagay 20, tagay 20. Karon pag isa ng kita. Ikaw ra dito mo madakon ko dito ay layas ko dito lang pulis. Dili lagi kadakpon kay wala man kay sala. Mama, ngayon ka. Dito. Magkita, wala magkita. Wala ka take life. Wala ka na pag-ibig. Ay! Naligtan ako kanina. Melon! Dako kayo. Dako. Mama, ako aslim. Aslim. Mangga! Muli mo yung kapalit eh. Queen? Ha? Queen? Si cream. Muli mo yung kapalit. Sila naman aslim. Alas ka rin eh. Nalagay na aslim pa Namay na. nga na sala. Aman ako aslim. Wala ko aslim. Talaga nalagyan. Mangga! Sa 200 kilo, 200 sana eh. Ice cream daw niya eh. Nalagyan sa hosa. Ano? Una man na iyan ko. Larga! Na ba sa na din sa mercury nga ni? Ablihan na to! Dar dar dar. Dito na kalong. Di mo na mau. Una. Dili. Kana. Wow! Wow! Eh, nakalimtan mo ka noon? Wala! Dry! Oh! Wow! Ice cream! Dagway sa kanay. Oh. Oy, pag wala thank you. Thank you. Hello ka. Thank you too. Wala. Taro nga istorya, taro nga kay gibalikan bigi ng papa. Wala na ko tilaw-tilaw ani. Thank you. Pwede mo bukal Bukal mo na. Oh. You too. May kang mulog-ulog. Shoutout ko sa nangulpos ko Eligo. Ang lipstick niya Eligo. Mura yung pagkaon. Mana tidak ko ba ka? Tulo na? Dali ba? Kada ka magkaon no? Ano siya ha? Shoutout ko lang ah. Shoutout ko sa nang lipstick niya Eligo. Ang ano yan? Ngit-ngit man.
Nagmukbang og dukot. Tawa ba mo? Mukha